kanyang laki din. Bayaw! Ay! Ah, Saan ka maturog? Ano ba di inuman tangara? Uy! Shh! Agree ka! sana ka nakatulog si kamot ba ya? Nakadumog ka mat. Kunam ngagmalmalam tangag shot. Kargam nga rin na dyan basok. Ituloy ito tayo ginom bayaw. Punuwe ka na. Uwain po naman bayaw. Saan ka man maturog ka? Ato tiarang mo. Ang shot ka. Aguray ka ka din mo bayaw ta ibilo man. Agbubuilo ka nga niya. Di mo sama na namuti bangbagan. Agam ang mga ukan sama na niya. Dita din sus. mawan nagbaso. Lahat na nagkanta ni Bayaw. Hinbuilo na. Ay, sinalbag day Martin. Napnapa na naman nga ta. Rumabiin. Pagbiro ka nakmanan. Martin! Martin! Isunsamot day agkan kanta. Nadanggak man analaing. Uwan. Iso. Ay, dilagbain. Ijay abanda ti paggap-gapuan ti timag nakat. Mapanak man ijay. Gusto, Bayaw. Isak mo tante kumanta. Sige bayaw. Gusto. Hindi ka mamalmalbas kanta. Hoy! Martin! Kuray mo lang tangad-tangad di pa nagkanta na ha? Ay sus, ni misis ko. Apa nga nasapulan na dito eh. Ha! Itay ka pa'y asap-sapulan, salbag ka! Adda ka matgayam nito yung agin inam! Naigo, hindi na mo lapibusin na. Bakit? Agawin! Tumakdar ka, agawin tan! Bayaw, gawin kami ni manang mo. Sige. Gawin ka. Ano, masabsabat yun dito ni Mrs. Kumatake. Di mo ibagbag nga daak dito. Unak mano napan ka nagtrabaho? Adda ka matgayam ijay amak inom kini sa tor. Inawis na gayam ni bayaw ko. Ala, magna ka? Saan ka sumananggir kanya ka nagdagsan ka? Maulaw nga ron mo bakit? Apay ngamin tanaginom ka. Kanayon ka matakastan. Eroti, kayat. Saan ka magkanta na kidalan sa babain? Apay, akababain. Apay, pare mo, no kumansyon na. Nagpindas mo ti busis ka. Ay, nasaya at mat, tanasabat kayo adwa. Ah. Oo, apay, sapsapulan mat nila kay mo. Ay, huwan manang. Napanan na nga ta. Itay ko pa'y abirbirukan. Bakit? Di ka tagtaga niya. Naguli mo ka lang. Aday jay, nila kay mo. Kadwa na day to'y bayaw na, anagin inom. Pinanawan mi ijay. Ha? Apengin pa kami. Oh. Kat, alangan abay-bay aklat ta. Nga apan agbirok ni Alona kinilakay na. Ay, nabartek man nga ruden anila kay ko manang. Ay, wala. Basta agkuyog dagitoy nga agbayaw. Sigurado, mabartet da adwa. Manang, nagapuak ijay ko nam anaginuman nila kay ko kin nila kay mo. Awan mo't ijay nila kay ko. Ha? Napanan na. Jay mo ilalamisaan kan arak tinadanon ko ijay. Kat, amangan mat no nagawidan nila kay mo. Awan manang, awan ijay balay mi. Day tatirigat na kat. Di nan samot ammon ti pagaw-awidan nan. Pangbiro kak ngay itakan ko ana. Ammo kon tinapanan na. Pada sa mamapanbiro kan ije pagbibidyo o kyanda. Napan nag-video kay? Ado ka no kat ti chicks ijay. Ay, naginom lang arudan. Ag chicks may. Adda amin kan kuanan abisyo. Apa nakapanimig ka dita si Kadulpo? Asi ino ti sana maladingitan no ang customer tayo dito punirarya boss. Adong aminin kat ti kakompetensya tayo a punerarya. Pampanunutay nga raw da mga ramid tayo kumamot iti promaw. Promo. Ay nagloko Kandulpo. Mabalin ayamat nga ag-promo ti punerarya. Mabalain. Apay kumasangay. Anya ngay kuma-promo dayta. No ngay agbay one take one tayo iti dungaw. Buy one take one ko na. Kawang boss. Ado ati umay.
Kasla mayat Mayat ko naktumagkang ka. Naglaing kan ngagpanunot, Dolpo. Tano ado ti customer tayaw. Sige, agparamid ka nga rodan iti tarpulin. Ama isabit dita sangwanan ti punerarya. Isurat mo ijay, buy one, take one. Apa yung may salangay? Mangisabit tayo iti ado atarpulin Tao no mabasa mo dagiti tataw. Ingatok santi sweldo, Dolpo. Tayo na. Ingato mo, boss. Kunakon kat anapan ka nag-video. Anay. Di nakalapigusan Nagawid lang arutan. Nagmayat ti pa ng saklot mo ijay babae ijay video niyan. Anya tiyar arasaas mo kan kwa na, Adaya? Nakitak nga diyar arasaas mo, di mon ilibak. Baka turturog ako. Maturog akong bakit. Hindi ka gungot-ungot Hindi bayaw ko mantikadwak. Kung maudin tayo dyan, panaginom may. Oo, awalat amukon ang maudi dayjay. Maudi nga rodan. Nagtungtong kami kani bayaw, adi kami nagin inom iti ure kaano man for ibar. Anya ako ng boss. Naisabitan dito sang wanan ti punerarya ti tarpulay na kunana. Buy one, take one alungon. Umaduad agos ti customer ta. Ag-click na ito yung napanunok ko, boss. No agklik, ingatok adagos ti sweldo. Rumpang lang na. Naglain na ka nagpanunok. Maudin tayo. Naginom ta. Bayaw. Wala maudin bayaw. Santan nga gininom. Kamom ti anak bayaw. Makapirde di salunat. Isa tang rodan bayaw. Wala bayaw. Maudin tayo. Well, Tapno. Saan nga? Kung iti, misis na. Kung kababay magkadakwada. Isa lasing bayaw. Lasing. Agito ta kaway din to. Madam tama. Ibusin talangan dito arak. Dito isang wanan ta. Kahit nagawitan. Nagbalbaliw tan bayaw. Wala ba? Magbalbalitan. Last day to yun. Amo ta pa mati pagawidan ta. Nagdala ka. Ditaman ning dita. Surot mo ditaman. Ay, sana dita. Amom na ita simenteryo ba? Pag naan, amapan na dyan. Simenteryo. Mapantat simenteryo. Well, Mati. Abi nga mali nga bayaw. Mati. Ay, wan, talaga mali ba? Alam mo amapan na dyan simenteryo. Sibiyag ta pa yung mga agbaso bayaw. Katuwan. Ano nga santa na makasublay. Ay, wan bayaw nga mnay. Last day to yun panaginom ta bayaw. Bayaw. Ay sus, naperdin sa matidalanan. Agbaso, abay, abok mo rito dala ng bayaw. Kuna ano, simentado. Ni, naabot-abot ang agbaso bayaw. Ano, datayo matinang simento idi dahi tayo. Malagi ba? Ay, wan, malagip ko bayaw. Dati. Ay, bayaw, aguray ka. Ada, makit kita kakasla kayat ko kahit. Ano di ay bayaw? Kasla bayuan tikwan. Basta hindi nakasulat na. Ay, kayo, mayat ano, buy one, take one. Kaya nasa one bayaw, nakasil. Ay, sumrek taman dito, ada bayuan tikwan na. Nga manya nga tayo, buy one, take one, ako na bayaw. Sumrek talatan. Nung ay chicks na ita. Ay, wala niya. Gawin no, saan, kahit arak bayaw. Buy one arak, take one pulutan ko na. Ay, kunang no maudin ti pa nagsita. Ay, win bayaw. Maudi dito yun. Lasa talagan. Lasan bayaw, anya, laki din na yan. Sumrek sa ngarutin. Ada customer tambusay.
Kunak tumakeng ka nga, klik ti promo na panunok ka. Adan, nagbiitan. Adada di sangwanan. Duada nay, kaya ada ka nung buy one take one. Anya ti kayat mo asawan. Nabiyag da pa ay, dandan ni matay da gijayay. Ta nagkaro barte da. Parang narod ka da kwada dyan promo ta. Mamarta ka da gijay. Duada, kustaw ti buy one take one na promo. Nakaturugan ni bayaw ko. Pre, talaga ka niya buy one take one kayo? Huwag ko na lang araw din, napay nagkulik ka may. Sige, sigurado lang. Gusto para kada kayo, kita bayaw mo ti buy one take one may. Uy, bayaw ko na ito. Nabarta ka badak. Oh, inyangay, agpili kayo na. Una, isa akong tagpili. Hindi, pagpilihan. Hindi daw. Kabay lang ti magna. Magna lang. Nagitaman ti pagpilian na Adya, dagita. Lungaon. Agpili ka ni ti kaya mo. Agpilin to mo ni bayaw mo iti kaya na. Lungon. Apa yung lungon? Punirarya mo tinapanan niyaw. Aya, punirarya. Agpili ka ni ti lungon mo, sir. Jay Pink. Maya da jay. Bayaw, agring ka. Agawitan. Apay nga agawit kayo kag pili kay Pengarod. Agawitan, bayaw. Ay, mapanahon. Apay nagtaray mo tayo. Ay, sir. Nagsubli ka ni tao eh. Agpili ka ba yan? May dugmam ka. May pisok ka da ako sa itilungon maong. Makauman ti mapan mang birok-birok iti asawa amang Marta. Kan agbababae pa'y. Makaamumot nin ang agawid. Kani agluto akpay. Bakit? Oh, apay. Adak dito kusina. Apay aya. Ay, bakit? Si Bibiyaga pa eh. Na, katuan mat. Si bibiyag kapay mat. Apay, agdua-duakan. Kadalan nakman. Wano, si Paternak no mariknak no nabiyagak pa eh. Anay ko. Anay. Oh, anya ti mariknam. Si bibiyag kapay. Mariknak mo ti sakit. Kaya't nasawan. Nabiyagak pa eh. Sana kaya may lungon. Anya may lungon na sasawam. Ni bayaw. Isunsamot tinti may lungon adi na oras bakit? Ay sus. Ay sus. Apay, anya tinapasamakin ko na. Amo ka din ni manang daytoy. Apay, kasano ang mailungon ni manong mo? Daytamot ti bagbagan nila kay kumanang. Pinanawan na kano ijay punirarya nila kay mo. Anya? Apay ka no? Diyaka mo saan ba't nga agsusurot ti istorya tinabarta? Iso ang mapantaman kita. Darasam ti magna. Ay, mabalo ak samot ka na di na oras. Ay sus, saan kumamot na? Apay ngay nga adda nila kay ko, ije punira niya. Ay namanang, di ka pa'y agner-nervyos. Urayom ang makasangpot ta ijay punirarya. Martin! Ay, Martin, nag-ring ka! Ay na, nakaturog ayan nila kay mo, kitagkan-kanta mo. Kasta na, ano mabartag? Agkanta rin nakaturog. Ay, Martin, kunak na nag-ring kan. Bayaw, ano yung buy one take one na checks ka narak? Buy one, take one at chicks gayam, ah? Ay na, impagarup na abay one take one at 60 promo da, manang. Agreeing ka man, Martin? Ay, nakariya ngay. Ay, na ni bayaw ngay. Nagawi din ni bayaw mo, manong. Awan ti chicks ditoy, ta saan apag chichiksan ditoy punirarya. Anya? Punerarya? Kita man ti aglawlaw mo? Anya na kita? Lungon ba? Ay, sus. Kayat mo, ti mailungon? O sige, agpili ka na iti kayat mo. Total, naka-promo damat. Buy one, take one, alungon ko naman. Ay, agawitan bakit? Agawitan bakit? Ay, agawitan. Saanan anabartek ni bayaw, manang. Nausawan adagos. Ay, agawitan. Anya klase a promo rita. Buy one, take one na lungon. Ay, diya kaya. Ito bakit? Oh, anya ti kayat yo. Buy one, take one alungon.
Nakapromo da pay laang no kayat yu ti agavail. Sasawa mo dita bakit? Ay, saan kami nga ginom ko ni bayaw ko, aday? Namin anon nga inkaryo dayta. Angam saan nyo mat atungtong palan. Isu amayat nga ipareserbaan da kayo ijay. Ay, madimad abakit, oh. Ay, Sana nasaya day tangangaw. Dakas day tangangaw. Kasano saan kayo mat asumardeng nga aginom? Isu amayat kada kayo dayjay a promo ijay punerarya. Intag trabaho na bigatan bayaw. ay, uwan bayaw. Talaga asaantan nga aginom. Kunak ano mapan kami kinimanang ijay punerarya ta ireserbaan da kayo. Ha? Piyagak pa'y bakit? Ta isargang kon kinom. Ay, oras siya. Saan ako nga ginom? Agsing-sing pintan bayaw. Para makita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Amo friend, umabala ka talaga gan ka? Ha? Taapay. Anya ko mati apalam kanya, friend. Umapalag, kaputad dati guwapo ang sutor mo. Ha? Asino tidak nakamatam? Ay na, talaga damagan nagpaimat. Ipadla mo talaga nga adu ti sutor mo. Sana all kunakman latan. Ay, sika talaga. Tila sasaw. Ni Carl ti bagbaga. Ay na, nagguwapo talaga. Panagkunak, suwerte ka. Ha? When gapo tayo iti kinado, ti babae dito lubong, si Kadar Alman na. Ay na. Tapno ibagakan ka. Saan ko a type ni Carl anya? Ha? Saan mo type? Oh my gosh! Ano bang klase ng lalaki ang once mo girl? Ay na, pasensya ka kuman, Carl. Ngamawan pa'y magkamin ni pilang asim mangpet. Kasta ka din, Nana. Amangan no marabian dayjay. No maminsan ngamen, kalpasan ti trabaho da, rumrumwar da. Kaduaan na dagiti gagayam na. Adaken ka ano uraya masumangpet. Urayag latan, Nana. Iti kasta, siya ka mismo timangtadkin ko na da ito sabong aginatang ko. O sige, kat umunag ka nga ron abaraw. Nalamiis dito irwar. Mapantay jay kusina ta ag kapita. Kabayatan ti panagururay ta iti anak ko. Sige, Nana. Agyaman ako na. Nasaya at asimbangpot ka na anak ko. Narabyan ka manan. Wan nanang. Napan kami ngamin nagbalo. Kadwak da bakla. Kani Rose. Kasta ka day. Kat alaa. Agi na nakabiit. Kalpasan na. Ingka jay kusina. Sangwam jay bisitam. Ha? Asino bisitak nanang? Asino pa'y kuma. No saan ani Carl. Itay pa'y nga imay. Nagururay kan ka. Anya? Ay, ni nanang mag. Imbagak lang arudan kada kayo. Ano umay? Ibagayo asaan ko akayat. Pilang. Irespeto mo't kumadya tao. Kayat mo manwan no saan. Respeto am lata. Kasarita may tinasayaat. O sige, mabit lang nanang. Agpalasak lang. Sangwak ni Carl. Imbagag mo't idikan ka. Asaan ka akayat? Gaputada sa bali akayat ko, Carl. Ha? Maminsan pa'y ha? Ibagak manan. Adda sa bali akayat ko. Saan kami pa'y magkit di agayan ayat? Ngam agar-aram pa'y laang kanya. Anya? Agyaman aklatan iti ayat mo ha? Ngam pasensyakan at talaga. Ta saan ko ang maklunday tang ayat mo? Pilang? Mangsapol ka laangan iti sa bali nga armam kan ayatam. Sapay lang ko ma. Taday to yung ti maudi a panagsarita. Kanyo umay mo di ti balay. Awan maramidak mo dahi tati ko na. Pilang? Sapay lang ko mga rin. Tanaragsak ka iti lalaki nga ayatam to.
binasted mo ni Carl kunang pilang? Wan, imbaga kun akan kwa na asaan ko akayat. Nakababain man, ngam anyangay nga ron. Ay, unay kan. Gwapo ni Carl. Adda na talgad at trabaho na. Ken nasingpet. Anya pa'y laang ti makagapo anang bastedam ken kwa na. Hey, basta, jak kayat ni Carl. Kayat ko ti lakay. Anya, lakay nga ibagbagam. Lakay? Ngam saan mo't ajay lakay unay si kamot. Anya, Kayat ko ti lakay. Ura di agtawon iti 45, 150. ah? Agam ang mangaw kan samatan, friend. Hoy, sa anak ng agam ang mga wanya, ibagbagak laang tipod no. Kaya't ko tilaklakay nga dayo ngam siya. Ngamin, adayo ang mas mature di panunod da. Ngam dagi di katawunan tayo, akas kini Carl. Anya, Ay, una yan daya pilang. Siyak lang kumanti inaram daya, Carl. No bilang lang da siya tinaram na daya guwapo. Ay, mga noawan pa'y may sangal daw, inaglon kon. sika talaga. Tila ibagbagam manin ako na akon. Una, gapo ta siya ti masayangan ka ni Carl. Adamin kan kuha na tinasaya at agalan ti may sa lalaki. Ay ngam, binasted na. Anya lagit din daya pilang. Saan na kanungarod akayat ni Carl? Ti kayat na kano, jay lakay. Anya, lakay nga. Jay kano agtawan iti 45, 150. Gaputa mas matured na kano nga agpanunot ngam iti kaskin ni Carl akatawanan tayo. What? Ay ayatin ka unay-unay, pilang. Ha? Medyo lakaya kon. Ngam, sana na itati makalapod itinapudno panagayat ko kan ka, pilang. Manong Roland? Ay, pang-aasim ko. Di na kumamit awagan iti manong. Roland ko ng kadilatan. Ha? Napudno ti panagayat ko kan ka. Iswasapay na kuma, tasaan na kapaayan. Amang ano pampanunutem nga dasawak. Uwan, ang nabayaga ko na nabalo. Anya? Panagkunakidi, sana kung nga kayat pa'y. Ang may dinaam-amu ka, nagbaliw tiriknak. Gapot ay ayaten ka, pilang. Oh, itay ka pala palpaliiwan pilang. Nakaisam ka matlata namang kita iti cellphone mo. Ha? Ay, sana all kinikilig. Sikaan talaga. Dahil talagpapaapal ti amom nga raramidan. Anya? Sino nga min aya dahil takachat mo? I-share mo mat Ni Roland, di kachat ko. Ho? Sino nga Roland ti magbagam? Jay ka di lakay, nga aram ken ka. Wan, isuday jay. What? Ay, boyfriend mo ka di daya lakay? Hoy, di mo matsang kaibaga ti lakay Uray lakay ni Roland, ngam ay ayata. Ay, por Diyos, por santo, bakawan nam. Itikinado ti lalaki nga gusto ken ka. Isupay lang ang matikayat mo. Tapno ang man niya. Adayo, amas mature di panunot dagiti lalakay. Ngam dagiti katawanan tayo. Ho? Isuda, adon ti kapadasan da iti biyag. Isu nga amu da ti aramiden da. Nang runa no maipapan iti relasyon. Oh, I don't know sa'yo, pilang. I don't know at talaga. Yak man amoy tidaya, babae. Ha? Yak amo nagpampanunot. When no saan? Anya? Agayan ayat dan sa mo ni tidaya ala kay Roland. Anya ngay nga rood no iso ti kayat na. Sigon ken kwa na, mas matured ka nung agpanunot dagiti lalakay para ken kwa na. Oh, adula amin na pamati na ti awanan bay na babae. Ho? Uray putam. Saan nga agbayag dagijay no bilang dagayan ayat dan? Tapay anak ko nam dayta. Una, patyamat at umakder pa'y laang tikuan na dayjay. Tila ibagbaga.
Puno mo tibagbaga kanya. Hindi kas diya kinalakay na Jack Labacan Rose. Ay na, Jack Labacan ay sauce. Mamati aktulang no da magidak nga agtambling amasikog. Remember that? Ay! Aniya, agayan ayat kayo ni Tidayjay Aroland, anak ko. Wala nang, aniya. Oh, apay akas lanas daaw kayo. Ay ayatan mi kini Roland titunggal may sa nanang. Naragsak kami. Isu apang nga asiyo kuma. Saan kay kuman ak kumontra iti ayan ayat mi? Ay, gam anak ko. Lakayan ni Roland. Ay nananang, kas iti kanayon ko amangag apa magbagadag iti babbakat idi. May mayat kano ti lalakay, tamas matsud ti panunot dangam dagiti katawunan milaeng. Saan nga amin, anak ko? Anya kamatan? Pinaay mo ni Carl. Sa ita, dayjay alakay ti inaklon mo. Anya laki din. Anya kayo matananang. Imbes asuportaran na. Saan man? Takastakit din ti ibagbagayo. Hindi takay man laeng. Naimbagmanta na kaumay kapay dito'y parke ang nagtulagan ta pagsabatan ta. Ay na, pasensya ka kuman. At tala na patig nga ina si Kaso, iso sa anak-anak umaya dagos. Anya nga minti inaramid mo. Ala, saan na napatig na ijay? Tinapatig, kat nakaumaya. Wala, saan kan nga aglitay akasta? Mapanta ni jay paborito ma restaurant. Mapantamangan, etikasta, maawan day taungat mo kanya. O sige, mapantang rugan. Si kamot jam di masabat ko. Pilang, kumusta kan? Ayos aklaan, awan parikot ko. Ti parikot ko, day tarupam, tunggal masabat ka. Anya? Di naman kasarsarita, tabad trip ti aldaw ko. Ha? Ala, aglisi ka iti dalan ko. Bad trip lang nga ti aldaw ko. Si kapay lang ti masabat ko ay na, maruruda ka talaga. Kasanumat ngamin ajak pabainan ni Carl. Kat nagkulit mat ngamin. Ha? Imbagak lang nga rudan kan kwa na. Nga adan ka ayan ayat ko. Ngam nagkulit lang ta. Kaya't mumanuan no saan di may sa tao. Respetuam kunakmat kan ka. Saan aya? Apay ngamin ay haabad trip ka nga ibagbagam. Maasarak nga rod nanang. Kasapulak ita ti kwarta. Jay inutang na ngamin a kwarta kanya. In Karina nga itangal daw ti panagbayad na. Aniya? Naimbag kumamad no makontak ti cellphone na. Tapno amok no ada pagbayad na ita. Ay, sa anak pa'y anag-lunch itay. Gaputa impautang ko amin kan kuana ti kwarta. Aniya? Ano kailangan di bagat lapayag ti isem mo nga agbasbasa iti chat na iya alakay. Ngamitaan na karupangat kamatan. Apay, nag-break kayo ni iti na iya alakay, Roland? Uy, saan Anya aga po nga break kami. Kat, apay nga roda kasta tilangam? Saan na may binta? Jack nga rod makontak ti cellphone na. Anya? Saan mo makontak? Ay, suwas! Ang mga no na-attack yan iti high blood na. Sabay nakalukluk magalakay. Di ka man nagsawiti kasta si ka, bakla. Joke only. Kaya't ko lang nga katawa ka. Ay nga mawan lahat ta. Talaga ama di epekto na ken ka ti saan mo ama kontak ti cellphone na. Sardangan nak mo nak. Kaamangan no Jack magustuhan ti angaw mo. Amangan no anya pa'y ti maaramid kuhan ka. Hello? Hello? Sino da ito eh? Ako siyak da ito eh. Siyak ti asawa ni Roland. Apay ka di. Ay ti masapul mo kan ko balasang ko. Anya? Asawa ni Roland ko lang?
Wan, apay, asino ka kadi? Ay! Hello? Hello? Inadapnan ti cellphone na. Asino nga taday chay? Ti awanan bain arolan. Ulbot ti awanan bain. Oh, anya nga ita. Awan mon pilang. Ti ko namidi na say-say at lakay, gabuta mas matured da nga agpanunod. Agasam man ta pinaay mo ba ni Carl, kapulangi tinadya lakay. Oh, anya nga ita. Tsaka mo na niya ti aramida. Ang damot gayam asawa na. Ulbot day jay alalaki. Kunana kanya ka nabayagan anabalo. Saan mo't gayam? Oh, day nga ron. Tandaan ang day nga ibagakan ka, ha? Wala sa edad ang true love. Nasa tamang tao. Anya lagi di nga minday ta pamatim. Ana say-saya at tilakay tamacured. Apay, amin? Nagsakit na talaga tinakam ko. Do kumata ni Carl tinaklon mo, hindi? Ay, amang ano nakaragragsag ka itaken ko, ana. Ha? Ang basol mo, ah. Tadaya mat ala ka hindi pinilim. Awan by ti Valentine's, ngam wala na kayo. Ay, ang saklaf naman, girl. Ulitak manan, ha? Wala sa lakay-lakay when ubing-ubing ang true love. Nasa tamang tao. Mindset ba? Mindset! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Baysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Nay, aldaw kaya man. Nasaya at magtanakariing kan, Pedreng. Itay kapay ariringon, ngam di ka greng. Talagang aldaw na, kano agalas gisaw. Nasobra aksama tinaturog. Nasakit ti ulo ka. Kasano asaan ngagsakit ta ulaw, kat day tamo laging inom tar aramidam. Idilaan kalma na naginom kami. Ta nag-birthday ya kumpare. Ay sus, inaldaw ka na Bartek, Pedreng. Agat arak pa yun ti payud mo. Mabisina kaon. Di dakman busugan iti sermon nanang. Awan gayam. Anyaya ti masida. Kitaom day taugaling. Awan lang arudan trabahom. Aginom ka, maladaw kang agreng. Ita, agbiro kay ti sidam. Mabisina ka rudan. Ingka mangalay ti bulong ti marunggay, ta iso ti abrawam asidam. Amoy ayang agsitsida kiti kasta. Mapanak man lay ti ayan ti kumpare kaon. Wan, nabartag kan tumanon nga agaway. Awan di ang mga bakbagraan. Aramidag ti kayat ko. Nagsakitan na talaga ti ulok. Napuyatan tayo ngamin na nagiinom ni Tirabe, pare. Ang uber na ta. Kasla dito yung matlaan bangir tinasahit. Nay, kat iturog mo, pare. Kasano ako maamakaturog ija balay. Ket sermon mat a sermon ni nanang ko. Agdamagak iti masida. Agungay. Agdamagak no anya ti mamerienda. Agungat lata. Naungit na talaga ni nanang mo man niya. Kung ano kas dyan, abakatain, pare. Ay pirmi Sapay uray naklak ko silapan. Day, apay ngay, mare. Sikaw mo tintimang marmartilyo day tatawa yaw. Ay na, matinagan no jak ilan sa maray. Sumbrun tumanan ti sakit na day tasikong. Agreklamo kan tumanan, adi mo mayunat. Sa nabalay, tanda kamot apagpailutak no agsakay. Ay wana, umay kalata iji balay. Ang mangitugot kan tugayam itilana, tana ibus di lana may. Mayat ko man no adda ni Pedreng, ta ibaon ko man nga umuli di tanyog, ta agsinglagak man iti aramidak alana. Pedreng kun kunam, kat no madama ti syat da, kadag iti gagayem na. Ijay, pag-iistambayan da. Anya, agin inom manan. Ay sus,
una yun dayjay aya. Dila mauman iti arak. Kat iso kumati imbaon mo amang martilyo na itatawayaw. Kano awan mo maray. Awan ti panunot dayjay. Kat no idi pay lang ay babaon ko nga ilan sana daytoy tawa ta matintinagan. Ngam aging gaita, di na pay lain naramayd. Iso asyakon at imang martilyaw. Apa nga ta si Mar ng kamutan nga agsyat pare? Minsan lang nga nagsyat ka. Si makit man nga rudan dito ulok pare. Ay, arak la tayo agas na rita pare. Sige di, ituloy mo lang dagsyat. Inumam na ito, kagudwa basa mo pare. Kaslagkos na ti panagkitak pare. Ha? Ne. Apa nga ang makitam da ito, arak dito, tinga tilamisaan pare. O, data. Makita ka pare. Talaga amati. Agsakit matan ti susuop ko. Esos, adumit hindi marikrik na masimtumas na pare. Agawid ak mampailaan pare. Tamapan ko ida. Talaga amati. Ang numayatong dire na magsubli ka pare. Wan, siya ay mati ko nam. Always present iti inuman. Talaga lang ang matitirik na kita. Ne. Agandi ng kamote na tumadar pare. Iba ka ma, ano kaya pare? Ano mo kaya ay tulugan. Ay, kabalag pare, kaya. Pare, dito ilangan atidug ato kami. Dito isalas di pagidaak. Inayad nga rin pare, ipaidakan. Agyaman na ka pare. Tain tulunak dito pala may. Awan na nyaman na pare. No problem. Kasano? Mapalang araw din. Tayo tuloy mi tayo ginaw. Wan pare, agyaman na. Nanang! Iyawatan nakman iti tanom ngayon umag. Nanang! Naglaing kan? Manang! Pudno gayam di bagbagada. Nga aramidam ababaunan ni nanang. Italang mat nga ibaon ko ni nanang. Tamad maditirik nak. Madmadeng wano nabartak ka manan. Sana ka nabartag? Sungba-sungbatam kanupay gayam ni nanang. Huh? Nanang! Awan ni nanang. Napanim pailot di si makit asiko na. Taminartilyo na day tamatintin nag-atawa ti balayong. Oh. Imbes ko mga min asika timang trabaho. Saan? Oh, agkupitan ti barukong ko. Agsakit lang aro dan dahi iti ulog. Dayta. Agsakit kan gapo iti kaiinom mo. Ay, sakit ti ulo lang dito eh. Ay, saan lang abasta sakit ti ulo dayta pidring. Anya nga ro de. Nabayaga kon a nurse dita provincial hospital. Dagita sintomas amarikrik nam. Amom, no anya. Ay, di nakman butbut ngan manang. Ne, apay ko maabot-bot ngan ka ngay. Anya nga'y kumati na sakit ko. Cancer! Ulita ka, cancer day ta sakit mo. Adda kanser ko. Ay, kaya't naasawan. Adan taning dibiyag ko. Ay, nanang! Nanang ka! Apay ti ko na, may salakan na kaninanang. Nagsakit man ang diulog. Gapo iti na itangay pagbagam. Cancer nga ron, ti sakit mo. Manang, kaano ang nga ro na matay? Day ka ti Jack Masungbatan. Ngam no di mo isardeng ti aginong iti ara. Saan kan amabulanan? Ay, nanang ka! Nanang ka! Ay, naginawaan manan to'y sakit ka. Agyamanak ako maray. Gapo iti panangilot mo manan kanya. Nabang ara na kaon. Intun sumaruno, ibaon mo ni Pedrig amang tarimaan ni Jibalayaw. Saan asikati aglansa? Bakit kan? Dinto pa'y matatao ijabalay. Agawid lang, numapan maturaw. Intun mausawan, agsublin tumanon kadagiti ayan ti barkada na.
Aya, Inton makarieng, agbirok itinaimas amasida. Kat awan mo't nga ro tiyawat na asweldo na. Takasanaw, kat awan mo't trabaho na. saan ka di nag-eskwela iti kinakarpintiraw? Iday, nalpas na mo't ti short course. Ngam di na mo't nga ro kaya tagtrabaho. Taday tamot agin inom iti arak tar arawidan na. Ay, sayang, ti kabailan ni Pedring. Ison sapay kit di asaanan ang asawa, gapo iti kinaartek na. Asino ngay mat nga men, ti mayat kan kwa na kamamartek mat. Ala, agawid ang harudan maray. Tanay adan sa ditabalay ni Merline. Unana kahit nga umay pumasyar. Ay, imbag man ta na anos nga umaylat na pumasyar, dyan naras nga anak mo. Ay katun umay nakikan iti kwarta, kandag iti kasapulan iti kusina. Kagura na nga rod ni Pidraing, tadinak pa'y pulos matulungan. Apay ang nakaturog ni Pidraing, katnay imalaldawan. Kasla saan ka na irwam iti dayta nga anak mo, nanang? Nabartek manan aya. Saan ka no, kunana? Nagawid ka no, tamaditirik nana. Agsakit ni ading mao. Nanang, adda iba nga. Anya da ita. Imbagak nga adda kanser na. Ni Pidraing, adda kanser na. Awan nanang, barang agbalbaliw. Imbagak adagiti marikrik nana, kat sintomas ti kanser. Ay sos, amangan mo't no pumudno anak kao. Dayta kinaartek na dayta. Agasin nyo nga'y, saanan amangan, taarak laang ti ipapaunag na. Talaga ang agsakit. Ay, agrek-reklamo nga raw. Nasakit ka no ti ulo na. Iso ako nakamaturog tapno makaina na. Ay, dayta akabsat mo. Mayat kumamat ti biyag na no saan amamarta. Katuan mat nanang, agasam ti sweldo ti skilled a karpentero nga'y, nangina. Iso nga alukuyan yun ni Pedring nga agtrabaho. Ikarkararag kao, asapay kumata makapanunaw anak kao. Ayun gayam, jay intad ko akwartakan ka. Itad mo samot kin ni Pedring ngayon inom na. Kano'y lamlamang ko itan. Takasanaw, kupitan na maut. Anya, naglaingan ngay. Na kayo pa'y abak-bakitan ti kupitan na. Ay naanak ko, di na mabirukan dito pangiduldulinak. Saan na kon ang makupitan? Nay, dadanin ba ibustoy arak? Ayan na nga ni Pedring, di mo't ang subline. Ay, sansapa na saya tirik na tata. Ay, at ako magumatang iti arak nga inuman tayo kay. Tulad na, ti kwarta ni Pedring, oren noon trabaho na, tata. Wan ta sinuruak. Anya, insuro yoking pa na. Wan, insuro ka kupitan na ni nanang na. Anya, insuro yoday taking pa na. Wan, ano ti kwarta ni nanang na. Kano susustentuan di anak na aners. Kabutang mo ni Pedring day ta amanang na. Permi ka no, na strictaw. Ken now right. Kanayon na kano apagaan, ngay sardeng nan, tiyagin na. Yam no mamartak mo ilata ni Pedring. Kamang kini siripan ni Jeff Balay da, noong nakariingan, ayabantay man dito. Ay sige. Inna kita ay no nakariigay. Kawalwalis ko lang itay bigat. Adumanon tinarigrag abulong dito'y parangan. Ay, sapay nang sakit di sikat kung agkumbong agwalis. Nanang! Nanang! Siya akong tagwalis. Anyat ko naman ako. Siya akong tagwalis, tanay. Kaasi ka magkat bakit kang. Agburigor ka kanay. Wano anya tinaknakan mo. Basta, siya akong tagwalis. Ay katwan at titiwalay sa naka. Kat numalpas dito'y nanang. Anya nga iti sumaruno anas kan nga ramidak.
Kaya't mo pa'y tagtrabaho. Tulungan ka, tanay. Na, apay ngay nga agro nga ab kamutan. Ay, dandani akong matay. Anya, Wan, kuna ni manang ko. At dantaning tibiyag ko na nang. Isungag sing-sing pita ka. ay kat mapanmunto nga rod ilan sa jay atop ti balay tanay. Mayang angayn, kat adda ka nun sa umaya bagyaw. Day talaang. Wen, kanilan samtumatan to'y matuktuklap adiding ti balay. Una na, mala. In ka nga rodan agi na na. Ay, diyak kahit mabanlog ka. Sige, tain na mga rod ito gawbi ay tanak ka. Walisam anasaya at to'y arubayan ha. Saan kayo mamati dito nga ibagak ka na kayaw? Ay, anya dayta? Nakaring ka din ni Pedreng? Ay, nakariingan. Kahit amuyo no anya ti aramidan na. Agwalwalis ije arubayan na. Ha? Ikit inayabam ko man ah. Inayabam ko na, toto. Ay, ije Juan. Nangagkumatan nga, nagrunga absi ka. Ha? Nagrunga abakas lobeng, tata? Wen, adyan sa kanong amin taning tibiyagnan. Nagkunam. Ay, isumilaan naglawag anang ngagaw. No kasta, adda kanser na? Ay, wen, kastan sa talaga. Ay, isumilagaya man nasakit yung ulo na. Idi kwan, nagawi doon. Ay, wen kaya, maasino ti sumaruno nga agsyat. Si Kansa. Sika na, tata. Ha? Kalkalpas ka. Ay, sa anak pa lang ginaw. Nay, apay ngay. Nay, timadar ka mo ten, tata. Magawid akaw. Inaktulungan ni bakit kong kaglaba. Oras siya, agawi ta mga nuday. Mare, papanam. Dumagas ka pa imot dito'y balay mi Mapadak gumatang dita kantina maray. Apay aya ha. Ipidring dyan nakita ka mangilanlan sa jay atop ti balayo Wen maray, isaw. Naibaon mo. Isumit tinagboluntaryong agtrabaho dita balay. Ay, may lagraw no kasta. Ay nakit binutbutang namin ni Manang na. Aya, kasano ti kasta na anang butbutang. Mayat man tagim magatan ni Pidring. No di mo kaya't apat yan nga da cancer mo, mapankag pa check up. Amumat akabutan ko timapan dito ospital. Kas lagdwa-dwa ka itiimbagakan ka. Ang sakit-sakit man ang tiulok. Kan uray to'y tiyan ko, manang. Apay, agin inom kalat na? Natangkan mo't talaga ti ulo man niya. Saan? Makalawasan na sa anak nga nagininom. Uray damagam kininanang. Pudnaw, saanan arumrumwar dito'y balay nga agin inom taadem. Kunak meten nga agbalbaliw akon. Tapno umatidog pa'y tibiyag ko. Umatidog pa'y tibiyag mo no isardeng mo ti agbisyo. Kat, isardeng kumutin na talaga. Agbirok ka mo iti trabaho. Iji ospital apag trabahwak. Agbirbirok day ti karpintero. Kaya't mo, te rekomenda ka. Ay, kato na manang. Kaya't ko Ang amsay-saya atam ti agtrabaho Di nakiikan iti pakaibabain na. Day, kasanungay day to yan. Duduat ang matlagan nga agsinsinda ko dito ilamisan nga aginaw. Huwag nga rin, tata. Napamagkano naggardinan na kiti, daduma kakadwa tayo manginom. Ne. Nay. Ni Pedring mo na ito'y lumabas. Ay, ayapan man. Pedreng, pare! Umay ka pa dito, oy! Ne. Agin inom kayo. Bigbigat. Nyalaki din na ya, paray. Kitsigod mag-aginom tayo, oray, bigbigat. Awan pil-pil yan tayo nga oras. So, umay ka, paray. Tag-shot tayo. Huwag ka rin Ay, saan? Mapanak ang trabaho. Di ka man. Sika, agtrabaho. Wow. Mala, umay ka man dito. Ato'y titugaw mau. Umay ka na. Anya ka lagi din. Ay,
Saan? Narigatan ti matay iti kanser. Agbalbaliw ako. Takayat ko pa iti agbiag. Ha? Ala? Di ta kayo? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Dane! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Apay, napanan ni mamim. Napanggimatang iti bagas, Daddy. Na, ket no nalawag pa itay gimatang. Anya orasan? Uwan nga ron. Alas 5 dirimwar. Alas 7 iti rabi eh. Sus, nagbayagan ngay. Sa dino ay ati gimatangan na iti bagas. Di tala ang matkantina. Makikis-kismis man siguro na. Apay, pudno aya nga indarumda ni Madam Rose. Asino aros ti dakdak kamatang? Jay aglaklako iti barbecue, no? Jay principal iti eskwilaan. Jay principal. Aywan, ammom na apay nga indarumda? Isungarod adamdamagakan ka. Hindi ka po siguro ta saan ang nagbayad iti loan na ah? Ah, aglulon mo't gayam dagiti mamaestra. Kunak ano da tayo laeng ti adu ti loan na. Ay na, nagdadakkel ti loan na dagita mare. Ado kanu ngamin tinagloanan ni Rose. Asino a Rose? Jay barbecue wano jay principal. Jay agbar barbecue ah? Ay, kunak man no jay principal ti pagtungtungtungan ta. Kat na duwada ah? Maulaw ah. Mami, jay kano bagas ko na ni Daddy. Mabising kami nga gururay. Mare, jay balasang mo na eh. Ayun, sige ta gumatangak pa'y gayam iti bagas. Nakalukat pa'y nga tadya kantina. Ay nakarikapon amare. Ay sus, paggatangak ngay nga rod iti bagas ita. Jay kanugayang principal dita eskwilaan aros tinagan na. Ket kaswanda, gaputa saan anakabayad iti loan na. Saan aday tatikayat ko adengken bakay? Ayan na jay bagas aginatang mo? Ah, jay bagas. Ay sus, nakarikap mo din jay kantina lakay. Anya? Kasano asaan ka anakagatang? Ket nagsapa ka arimuar? Kasano mo nga main? Mapanak ko maijay kantina tagumata nga. Ngam sinaba na mga min ni kumarik amerleng. Amay samot apadak at chismusa. Naging inistorya kami. Iso adya akong napuutan ti oras. Ay sus, unay kamatay. Kunakmatken ka nga isardeng munday ta amadi nga ugalim. Adaya madi nga ugalik. Adda aday ta kinachismusam. Numero 1 ka na chismusa. Kanayon ka ama ibarbarangay gapo iti day ta kinachismusam. Kanayon nga. Naminsan lang mo. Na, Ay na mami, saan laan na minsan? Naminsan nga pulukan ana ibarangay. Agtal na ka man mo't si ka Jenny. ha, nangig mo? Amo pa iti ta anak mo, numanon adaras ana ibarangay ka, gapo iti kasta nga ugalim. Ay, nagtumalita pa naman paray. Pasit pa lang, ditaksay dito yung lakot ah. Agan anos ta, adan tulat ta swerte. Ah, paray, isartang mula itulugan. Apay paray, Kita ang dagiti babae nga kikinuto dita igi ti kalsada. Ay, nagatula. aday ta. Aywan na niya. Imbes ko maamapanda tulungan dagiti asawa da, agkikinuto da kididitan. Huwag nga ron, di da ka trabaho. Ay na, kasta dagiti kadwa na babae, agkikismis da nga agkikinuto. Ay, ne, aguray ka man. Ah. Ninsamot misis ko yung may sajayan. Anya, ni misis mo. Sigurado ka paray. Ang mga nukarupropa na laan. Ay, na. Ket no nagado tilabaan na ija balay. Aglinis pa'y. Ay sus, apay ngay nga addamot ditan a makikinkinuto. Anya, Oy, mapitlan, mapan ko man kasarita. Awanan ti kutom mare. Sakmutan ati kutom. Ituloy mo nga rod adya istoryam anag kinamat apilay.
Aguray ka man, Mare. Nilakay mo sa di sumumad. Na, anyang aramidin na ditoy. Kat no na pan nagtrabaho. Mare, agawin ka man. Agawid ka na. Ne, apay apagawidan na. Kat saan pa'y analpastisasyon may. Nakalaba ka din. Ay na, makauray day talalabaan. Danag mo na ya. Kahit nakalinis kan? Madamdaman to ka di. Makichismisak pa'y kadagito'y kukumarik. Ne. Ala, ingkakat agtrabaho. Itak ko lang ang mo, chismosa magan ni misis mo balay. Ay, mangipabain nga rod. Ijay pa'y igit ti kalsada ti pagkikinutuan da. Ay kat payama, isulag matiliw-liwada. Ay, kaano nga tayo nga agbalbaliw ni misis ko? Ay, amom ka di bare. Namin adon ana ireklamo da ijay. Kapu iti kinachismosa na. Aya, ang isarte mo ditatak kalakan na paray. Parang mangalada, itilako ta. Ay na, unay mo tanday ti balayo. Nagwara mo tan. Ay nante, pasensya kayo. Busy ak namin. Awan oras ko nga agurnos ken aglinis dito'y balay may. Napintas pa'y kumaday ti balayo. No saan anak kawarwara. Agbibitin dagiti badbado kas kadanya. Anya day ta, dildil batan ti pusa di talababo yaw. Ah, ay kwa, jak pa'y ngamin nakainaw ante. Ay una yan, kutununan day ti kusina yaw. Ay na ni ante mo, no may ka ngamin, ibagam tapno makalinis ha. Di magasak laang tamakiinubang kumay ti danom. Danom, ay mabiit laang tayalaan ka. Nalamiis ka diti kayat mo. Ay wunatan eh, nagpudot ijerwar. Sige antay, mabila ang araw. Iyala ang kay ti danom analamiis. Danom analamiis. Uray sapay day tarefiyaw. Saan ana daldalusan? Jak pa'y ngamin nasango antay. Hapa. Agto yung di inuman nyo antay. Aguray ka, isuday tati inumag. Wen antay. Danom day tawon na Diyos. Danom. Apay ngay takasla duyaw matikulor na. Kasla na tumtumpaw. Ni ante mo. Rugit saki day. Saan mo samot alinlinisan ti pagkargaan ti danom yaw? Aglumlumutan. Lumot ay aday ta. O kita am na grain. Naglawagan alumot day ta. Ay namari aya. Linisan mo't aray ta pagin inuman yaw. Picture ti awag dito'y ante. Pitcher manunuan niya ti awag na tinapatag na dalos. Kat saan ka nga ron nga uminuman? Ay diya kayat, ama ano agsakit ti tiyan ko. Isuntumanan di pa ka ospital akaw. Jenny, ayan di pinaplan sa kinimamim nga uniforme. Jak mo daddy. Birbiro kag to pa'y di uniform ko. Jak mat masaludsod kin ni mami. Tay-tay pa'y nga adda ka chismis na dita cellphone na. Ay, wag ko nagtumad. Group chat? Adda group chat dan? Addan daddy. Inawagan da at Chismongers group chat. Ay susapo, mala daw akong. Ina. Ay, Mabitlaan. Ay na, ad-adda kanyak Bigbigat mat ngamin nga da kasarsarita ni mami iti cellphone na. Ay, mun maray. Hoy, Maray! Huston day ta! Ay na. Ayan na ti uniforme mi kini Jenny. Oy, didak man disturbon. Ay sus, kasapulan mi ti uniforme mi, tanimala daw kami. Jak pa'y namigat, tangawan mo't naluto amakan. Ay, apo ya. Ay maray, mabiit lang nga, takasaritak lang nila kay ko. Sus, apo. Stay on the line. Di mo ibababa. Tado pa'y tistoryakan ka. Ay, niya lagi din aya. Oh, anya ay uniform aya, tidamdamagan yaw. Kat jay uniforme nga agtrabaho Kun jay mat uniform ko, ijay school mi. Ay sus, jak pa'y mo't nalabaan. At dapay lang ijay washing machine. Anya? Anya mo ni mami. Saan da kapastra kan ijay school mi? No sa anak-anak ka uniform. Sus, Ay nako nak ngamin no Sabado ita. Ay, hello Maray! Hello! Ay, Adda ka pa'y dita? no. Oh, kitain nyo man. Inadapan jay kumarik ti cellphone na. Ay sus, Mare, Lunes ita. Kasano pa'y amakastregak no awan uniformek. Urin siyak mat mami. Lunes pa'y lang ita. Kasano akmat amakastrak. Awan ti uniform ko.
Jak man ammo kini Marianti. Sobra ti kinachismosa na. Ay katnas kan a disiplina ama, kita man, kat saan na amar arami dan dagiti trabaho na ijaw nagtibalayaw. Kas kumaita, imbes ko mga aglutluto iti pangaldawan. Saan? Taad da ijay kaaruba ang makichismismis. Inton kwan, ipabarangay dan tumanan. Nakababainan numapasamak manan day tante. Daddy! Daddy! Oh, apa Jenny? Ni Mami! Apa ni mamem? Ipungpungot na igigit ti kalsada. Anya? Ay na, kating ka na anawaan, ang mga numaibos jay buok na. Sus, Nagaduda mang pungpungot ken kuana. Aniya, sakit hindi chismis mon? Ibusak dahil pinakaing-impis a buok mo. Anay ko! Si kalangayat ang muna tilumaban? Ha? Karamutak matday ta na puskol arup, ma'am? Anay ko! ay Maray! Maray, gusto na dan? Kunamlan no asino ka analinis? Padakan tumulang at chismosa? Husto daytan ko na. Dahil kaasawan ti bagpagaam. Tauray gayam siya ako marina. Ichis-chismis kan pirpir dyan na. Ay sus, agawitan Maray. Ay nadi nakiyawid! Tadyak pa'y nakabanlos! Adan to aldaw mo, sika. Agkita tantaw. Kan tupay! Ay kayat mo, taggranad. Ka. Bum! Tupay niya pala yaw! Ay, apo aya, huston ko nak na eh. Apay taag sa uka pa'y laing ngamin. Agulimbak ka na. Anay ko! Nagsakit na iti ulok. Kita man lakay, nakalbuwak sa amot taon. Dandani ka makalbon. Di nakman angawon akasta. Iti dayta napasamakin ka. Agnakam kamat siguron. Ay agasam nga dayta. Impungpung da ka jay igid ti kalsada. Nga ano ti agbuybuya. Nagbuya pa'y gikras ko. Mababainak at talaga. Ay na bakit no dito'y kalaeng kumangamin balay. Trabahwam dagiti nasken nga trabahwam. Agpaiso dayta. No dito'y kalaeng kumabalay. Di awan ti mga papakan ka. Sigurado ang pag-iistoryaan to dagiti classmate ko ti panangipungot-pungot dakin ni mami. O aniya tinaalam iti panakichismis mo. Gulo, sakit tinakam. Nawanan ka pa iti gayam. Ay, igalot kung sa laangan na ito asawa kante. Tapno saanan arumwar ang makichismis. Tila ibagbagam. Agpaisumit. Saan kan tumat ngamin ang mabagbagaan? Agnakam ka kadingaminan mare. Ta saan kan nga ubing. Agaramid kay tinasaya at iti padam a tao. Saan aday ta agchis-chismis yan aramidam. Imbag kumamot no nasaya at dagiti ikis-chismis na ante. Agasam man, pati kumari na, ikismis na. Daddy, agsangitan ni mami. Aglibbi-libbi. Drama na lang dayta. Oh, Agsangit at talaga. sus. No. Sigay, pagtitinulungan da kaun. Kasla sana kasilaw iti pagtangan no trato niya. Kaslawan sir-serving dito ang pamilya. Hindi ne, panahon ta idan. Bayam idang agsarita. Anya lakit din aya bakit. Ipagpagamilaing matkin katipagsaya atam. Ung tandak mal. Agbalbaliw ka ngaminon Tapno saan ka ama kang ngeg iti mati. Nakababain ka mat ngamin. Anya ngay nga rod taramido. Agpakumbaba ka In ka dumawat iti dispensar ken ni kumarim. Iso mga mintim mo na. Kunakken ka nga agpakumbaba ka. Ken isardeng munday ta kinachismosam. Dito'y balay ti rumbeng apagtali na idam. Saan aditayan dagiti kukumarim apadam a chismosa. Mare, sorry Sorry. Kita man tinaramid mo dito rubak na Sige, tasya kung timang ipaagas di ta kinaramo. Ay rumbang lang. Pista nga roden amare. Saan tan nga agap-apa. Tadakes ti makiapa.
nakasangpot tamot lang dito'y balay, Daddy. Ne, agore ka man. Sa balin samat abalay tinastrakta, Jenny. Aywan, naglinis matan. Nagbanglo. Oh, makapabisin di mang angot ko ah. Daddy, ni Mami, aglut-luto. Uwan nga agpaiso. Ay, payman. Bakit? Anya ti ilot-lutong nay. Di nakman arakupon, tadyak pa'y nalpas ang nagluto. Oh, Ay na, nag-sweet kayo, mata. picturean na kami man kin ni Mamim. Tas sukatakman ti profile picture ko ijay Facebook ko, Jenny. Picturean kayo ang nakaarakop, Daddy? Mm-hmm. Tila mapampanunot mo't ni Dadim. Ay sus, unmat ah. Ipanakil ko asaanan at chismosa ni bakit ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Maysapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.